Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang napadas ang kaagi karon, mukining sa kalalaki nga nagpuyo sa Mambaling, Cebu City. Ang tumantatampo nagdasangan nga Andy. Tagay! Kalamig ito sa libre, oy. Bye-bye. Puna ba ito ko sa case, ha? Uy. Ano kundi? Sa'yo paron, ha? Mga yun. Imo sa, imo. Ano mo kaya? Imo, bakit? Bitaw bay, mga gyud. Sa'yo pasad bitaw kay bay, ay. Sa'yo's buntag, ha? Naalan siya di kasunod klase og mali, bay. Mga gyud, unsa pa man di, ay. Andy yun sa babango na guti, ha? Alisin ko na, hapit na mag-alas 6. Sa'yo ba'y galigwa na eh. Sutuloy dasi. Mag-alas 6 na sa hapon. Gainom sa di kagabi, eh. Gainom na sad ka, no? Mawala po ka naka-eskwela rong adlaw. Pada sa kong uwi. Hindi Gidad ka para sa tamol tubig. Pero makatumar ka. Tungod kinahibaw kung hangover na sad ka. Ay, sus. Pinangga ginako sa kong uyab eh. Siguro tingin ko nimo ba? Andy, wa ka na pagkita nung mag-usab. Abi ni mo, dili ba gid ako mo anhi dinis inyo ron. Tungod kay nagduda na si mama, nga nabiyab-uyab ko. Pero imong advisor, giduol ko ganina. O gipangitaan ko nimo kung asa na kuno ka. Daga na kay kag-absences karon nga month. O goya nga ma-retain ka. O ang imong mama, ni-chat na ako. Ngano ko nung di ka mutubag tawagan sa messenger. Sige siya panawag ni mo gabi pero di ko na ka mutubag. Ulit lang ka. Paas din mo eh. Kapag ginigining na to, imo pag-usamutan. Dili sige ko pwedeng magdugay. Kay basin pangitaon ako. Nipasangil lang kung mag-group study meron. Og tungod kay pinangga ti ka, bisag badlungon ka. Ako na limuhimo sa imong kuha nga projects. Aron makapasal ka karon nga grading. Salamat ha, Jessica. Salamat sa mong pagsabot. Saman, librihan na natin ka og lunch ugma. Or, ikaw, sa may gusto rin mo. Kay, palitan ka. Wa ko'y laing gusto, Andy. Kung nila mag-usab na ka. Og mahimo ba, tarungan na imong ginabuhi. Ayaw paabot nga mapulaan ko nimo. Asan, Miss Jessica? Kanina ko nangita niya. Naraw sila group project niya. Asa dito sa ilang kaso. Asan gani siya? Asan sila gahimo eh? Marami sila eh. Diba? Kinsa mong lalaki nga sigkupot sa kamot ni Jessica? Unya si Jessica po. Sige katawa. O sa'yo pasabutan eh. Tulo lang, weh. Uy! Buhay na kamot sa kong uyab! Aray! Kubot-kubot kasi kamot! Kayong damag tao eh! Hindi sa basto na! Narinali pang kapanumbag! Tungki, ako nakita ka chancing ka na siya mo? Anong kupot-kupot ba kasi kamot, ha? Oy, magpatagan mo Nikupot ko siyang kamot kay nasuya ko sa iyang manicure. Mga akong gitanaw. Patakal lang pasangin daw. Aray. Laya, black kayo ko. Yung klaro kayo. Bayot di ka? Tinaw di mo. Hindi pa man di ayo. Klaro, anak. Hindi kong nahuwi maging sumbang. Pati kong suka. Usog ba to? Sakit ay masasakit kayo. Ang madahon lang kong fees. Ayok ba? Isubot na principal. This is not the first time na nainireklamo nimo sa office. You know what? I have to kick you out of this school tungod kay nagdahalang kag kasamok dinhi. Katong imong gisumbag ganina, dili maka-eskwela og ma.
Tungod kay bunog tayo ang naong. Pasalamat ka nga, wa na lang kagikihas iyang ginikanan. I can't tolerate this kind of attitude. Daga na kayo ko gihatag ang chances ni mo, Andy, but you just wasted it. Ma'am. Dili na ko, Andy. Di na ko. Gikapoy na kayo ko, sobra na. Dili ko gusto nga hasta akong pagtuon, maamong. Kung wala nagiging plano siya mo kinabuhi, ayaw bang among nako? Oh, Jessica. Unsa man? Wa ka pa bagay planong mag-usab, ha? Ang birago na sigarilyo ni mo, be. Ganong imo magilabay sa garilyo? Tungod kay nagsobra ka na, ug wa kay katungod nga masuko na ako. Tungod kay ako tong kwarta nga imong gipalit og sigarilyo. Ha? Mas maayo ra gyud nga ni uli ko dinigikan sa gawas. Aron ma-monitor ti ka kay tingali kon wa pa, tingali ga adik-adik ka na. Ganong ibalik pa ba sa kadini, oy? Dito na lang ang takas gawas. Napa dito ang imong uyab nga apam. Imo kong isang pa. Tungod kay ni sobra ka na. Mas may pag-adtunol kong papa. Kinahiba akong dili siya makako sa pagdapat nako. Dili ko niya pasagdan. O sige! Sige, lakaw dito. Kung wa ka pa niya pasagdi, gikuha na unta ka niya gikan ako, pero wa. Nagtuo ka ba nga akong kagustuhan nga magkabuwag sa imong amahan? Ha, Andy? Nibiya ko o gidati ka tungod kini angkon siya nako. Wa na siya mahigugman ako ug may lahain siyang napamabdusan. Sakit kayo alang nako, nak. Pero ako'y mahimo tungod kay dili mi kasado sa imong amahan. Unya karon, imo kong sudyaan og ingon ana, ha? Wa ka ba mahibaw nga katong mga kwarta nga sige na kong padani mo? Hapit ko dili makakaon dito sa gawas kay para lang na ako'y ikapadani mo para pangbayad sa imong tuition. Pero unsa imong gibuhat? Imong giwaldas ang kwarta. Nagsige kag pamangkaan ang tagay nga way hinungdan. Wa ni mo hatagig bili ang akong kahago para di budak. Aron lang mahatagan kag maayong kaugmaon. Gikapoy ako. Gikapoy na kong laom nga matarong ka pa, Andy. Ma. Bye! Kumusta naman ka? Iwa naman lagi kapakita na mo, ha? How are you, my friend? Mga bay. Kausap lang good ko, bay. Pasensya na kayo mo, ha? Giundangan na ako ang tagay o ang panigarilyo, good. Kalaay mo. Diya ang laay. Ay, ako ina nga wala itong libre sa undo. Kung ako pinakakis. Pasensya na good mo, mga bay. Yay. Wa na sa gikoy kwarta. Amo na laay. Nakonsensya ganay ko kay ang mga pinadamang ko itong kwarta ni mama para sa kong tuition, pero wa na ko gibayad. Dito ng layan eh. Diha ang laay. Dayartihan yan, Ang, hindi oy. bakit? Di naman managganat to. Hindi magkamamusabay. Mga bay, Yay. di mo good sa ingon, anak, good. Di na ko gusto pa nga, mahiubo si mama na ko. Labi na nga, niulig good siya din tungod na ko. Yay. Ito na laay. Unsa? So na mong mama din ni ron. Sa ato ka di ay. Dato, karon kay Yo. nago di mong mama. Yay. Nga ay. Yay. Dili ba Bakit? Wa mo ko hatagi sa kong mama, good. Og, wa sagid ko mangayo niya. Di laay. Ay, laay. Laay kayo na. Ito na laay eh. Iday. Arti naman. Ay sig inarte diya bay na unsa man bay. Laay sa nang istorya oy. Panglibre diya Oo sa na. gamay lang nga tagay. Oo kayo. Bye-bye. Wag lagi kayo ko kwartal lang lagi. Yeah. Sensya na good, ha? Sige na. Adto na ko kay may lakaw pa ko. Giya ikaw ba ambugiro naman kay karon eh. Ang bugero. Ambugiro naman ka? Ari bi hamag bi. Oo. Sa may gisaligdan nimo. Bye, Ha? bye, bye. Ha? Sa mo daw. Sa gisaligdan nimo. Bye, kayo na. Giro naman kay karon. Okay. Kay naman siguro mo. Iday. Paulit na lang mo. Si Pauli ko kini ay. Hindi.
Wag! Nga na, Laga? Di kabaslan, ha? Kabaslan. Si Imam! Ikaw ba? Sit down. Sagdan lang, ano? Imo man gibunog sa kit. Migyo ka na ako na. Tiga. Gini mo! Ipag... Sa mga... Hindi lagi. Bay. Dali na, bay. Dali, managa na to, bay. Ma? Anak, salamat nga mata ka na. Huwag nakaila ka pa na ako. Imong kumusta man, ha? Kadit, tawagon ako ang mga nurse, ha? Maayos, ha? Gusto kong mag-sorry ni mo, ma. Sorry sa kong nabuhat. Anak, ayaw una pagstorya. Kay tingaling maapiktuhan hinuon og maayo imong samad sa o. O niya na ta magstorya kon makauli ka na sa ato. Nurse! Nurse! Conscious na ang akong anak! Ma, uy, kabisin ako ni mo diha og tawadan ng Christmas tree. Unya, nagpatukan na pagigka og Christmas song. Unsa pa man di ay nak. Hapit na gong Pasko. Ay, late naman gani kayo tang nakadecorate ini. Ali, ma. Tabangan ka. Ayaw na. Ayaran ni Mama. Alawam good adto, nak. Ma, sorry kay stanan, ma. Nagtumanggod ko nga tarong si Papa o ikaw na binuang. Salamat ma nga wa ko nimo pasagdi. Salamat nga niagipon ka bisan sa tanan nga labad nga akong gihatag nimo. Ayaw paghilak. Ayaw paghilak kay dili pa kahimpit nga maayo, ha? Anak, kalimtan na nato ang hitabo. Ang importante, kaya na itong mabuhi bisag way suporta gikan niya. Og ang labawng pinaka-importante, nga nagmahay ka og nakat-on kas imong mga sayop. Hinaot unta nga kining tanan nga nahitabo nimo. Nakuhaan nimo leksyon nga dili tanang mga higala nimo maayo gid nimo. Ang uban, maayo lang kung doon na sila'y tuyo nimo. Salamat, ma. Mahal ka ayo ti ka, anak. Mahal sa kayo, tika, ma. Sa buhay kong ito, tanging Nalipay ko kay masuod ang misa kong mama karon. Nalipay ra sa ko nga di na siya mupalik og larga sa gawas aron mas daghan na mig oras nga magkauban. Gusto kong mubawi ni mama sa tanang sa nga akong nahimo niya. Next year pohon mubalik og eskwela og isaad ko ni mama nga mutapos gyud sa akong pagtuon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat, Amen. Mo kito mga hikalang taagi ni Andy nga taga Mambaling, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, iingatan ka.